Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko og Alice, 35 anyos, minyo og may usa ka anak. Itago na lang sabang akong address sa San Carlos, Negros Occidental. Punto legal kini akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Imong kuhaon imong anak? Aron ato mo tipon nimo og sa imong bagong kapuyo? Mama, himo ba? Bana na nako si Ernie ron. Dili kay katipon lang. Usa pa, anak na ko si Chloe, ma. Busa, ako gid siyang kuhaon din. Alice! Ay, kabala ka, ma. Kung makahigayon mi, mobisita raon niya mi dinhi. Chloe, nak. Dali. Lola, anhilang ko nimo. Chloe, apo! Chloe, nak. Sugod karon, ani na kamo puyo dinhi, ha? May dinhi kay 2 oras baybayon. Di ba ganahan man kay kagdagat? Di ba? Unya, ani na sa kamo eskwela, ha? Si Lola, ma? Si Lolo? Sige ra, uy, kay kung wa kay klase, pwede raman nato sila bisitahon puhuno niya dito. At tuod ay nak si Ernie, kumbana. Sugod karon, siya na ang imong papa. Chloe, ay kabala ka ha. Panggaon og mahalon ti ka, nga murag ig tinuod na akong anak. Ernie, isa pa. Isa ko doon ay kinagluto pa ko. Usa pa, tingali makamata si Chloe niya to. Sige na, Cole. Natuog pa bitaw si Chloe. Ernie, unsa ba? Tingali masakpan ta. Chloe, anak! Abi ba na akong naunsa ka? Ernie, biyayaw na aming katiyot, ha? Sige. Ma, manay ito ko akong higdaanan. Oh. Ma! Nak, ayaw ko kabala ka, anak. Normal raman na. Buot ipasabot, daga ka na. Ha? O sige na, kaligo na kay klase pa ka. Ini, ayos pa. Kapoy kay kong lawas eh. Kapoy ko ganyan sa kong trabaho ang kananan. Dakan kay customer. Paitasan ni mo eh. Sige naman kagbalibad. Ernie. May gani kay half beer ako ron. Makapahuay kinitahon ko sa'yo. Sa'yo ba lagi ka na uli ron? Oh, damay raman og giluto nga sudan ang akong amo goit. Maong dali lang nahurot. Kaya naaman sa siya importanteng lakton ron. O pa, ni amo lagi din yung bag ni Chloe. Wa siya mo eskwela? Igawas ka to. Uy, damay kong kuhaan yung bata siyang test paper, God. No, asa na masaga? Bago pag gani ka naabot, wala ka nasaga? Pangitao na ko si Chloe. Kinahang lang magkasultim eh. Nak, ni aram gudlay ka din eh. Nga naman ka? Nagkilak man ka? Ay lang ko takdama. Nak, sulti ko sa tinuod eh. Masa man, na nakay uyab? Sulti ko. Di man bitaw ko masok ko. Uwa, maoy. Dali naman na mamalik kita sa bay. Chloe? Naibonggit kayo ko sa akong anak nga murag permi siyang nailawom nga gyud ako na. O kung pangutan-on, dili masad magtarong og tubag.
Ug ang akong gikabalakan kay hastang iyang mga grado, murag iya nang napasagdan. Hangtod nga, usa ka adlaw ni ana, gipatawag ko sa maestro kay naa siya'y nakaaway nga babaeng estudyante sa eskwelahan si Chloe. Nagbugno kuno. Unya? Wa mo mag-away, ma'am. Tingali doon na siya sakit unya, gitago lang niya ninyo. Sir, Ano kung kailang bata? Uy, bright ba yun na siya sa akong klase? Ang butoy kong naunsa na ron. ug nagtusad kong buutan ng akong anak, sir. Ipa-check up lang siguro, ma'am, para ma-sure na to ang health sa bata. Mrs. Dok, kumusta? May sakit ba ang akong anak? Mabdos ang imong anak, Mrs. Unsa, Dok? Unsa, Dok? Mabdos ang imong anak. Unsa ka nahitabo, si anyos ka pa lang. Sulti ko. Kisay nagbuhat ni mo ini, ha? Si Papa, Ma. Hayop ka! Baboy ka! Alis, unsa ba? Unsa may labuhat ako? Ano ba ka? Mamakay ka pa yun! Salbahis kang dako! Alis! Salbahis ka! Gidawat na ka! Gidawat ka sa akong anak! Hayop ka! Alis, aksidente ang nahitabo. Lalaki ko. Doon na sa ko'y panginahanglan. Gawa ni mo mahatag na ko. Hinungdan nga akong anak mo ay imong gipahungawan! Hayop kang animala ka! Salbahis kang dako! Visit ka! Animal ka! Sugod ka ron! Ayaw nagpakita sa akong anak! Ayaw nagpapaduol niya! Huwag pangandam kay akong siguruhon na madugta tas prisuhan! Alis! Nagkurukit ko sa akong nahibawan ug sa samang higayon, gibasol ko ang akong kaugalingon sa nahitabo sa akong anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, taod-taod na day niyang gihilabtan ng akong anak ug wa day mosulti si Chloe nako. Unsaon ako pagpamatuod nga iyang gi-rape ang akong anak? Igo na ba nga ebidensya nga na mabdo siya o magkinahanglan gihapon nga mo provide ko og medical certificate? Ikaduhang pangutana, ibutang tala nga wa mo mabdos ang akong anak ug mo provide ko og medical certificate. Pero tungod kay taod-taon na day siyang hilabtan sa kumbana, unya wa ra makaangkon ug bunog o mga samad ang akong anak, makapadayon ba gihapon ko pa sa kaukaso batok niya? O mahimo rang labanan sa korte ang akong anak siyang statement? Ikatulong pangutana, doon na ba'y penalty ang rape case? Mga pila man sa katuig nga mapriso, kay kung ako'y pabuton, gusto ko nga dili na unta siya makagawa sa prisuhan tungod sa iyang pag-among-among sa akong anak. Ikaapat o katapusan, puhon na anak ko'y kwarta, gusto na kong ipaanol ang among kasal. Mahimo ba na, bisag dili na ako makikoordinate ang akong bana? Doon na ba'y tao nga pwede ra na akong tugunan in kaso kung doon ay mga kinahanglan permahan? Dili magud ko makagwanta nga makita siya tungod siyang nabuhat nga sa akong anak. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Alice. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, behavioral, mga problema, emotional natong mga pangutana, mga problema. Hala, paskong dako natay mga problema ag mga suliran pero sagdi lang kitang tanan na aghapon tay mga gibago. Depende ipadap sa nang mga problema bi holiday bitaw ipa-holiday lang pa seasons no holiday season man ipa-holiday season sa nang mga problema nato tambay sa mo dinha
daplin sa mga problema. Magpasko, mag New Year sa bidere, di ba? Ipadalang sa gyud ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyong pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. Ay namong pagduha-duha ipadagid na ang inyuhang mga suwat namo. No, kay di man ta angay mauwaw, naman tay mga problema tanan. No, and greetings sa tanan nato mga likers and followers sa DYHPRMN Cebu on our Facebook account ug mga nag-like ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran official writers page. But most of all, my big thank you sa tanan akong likers and followers sa Elaine Tantenco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa Twitter. Guys, thank you kaayo for 2023. I hope nagmalipayon, nagmalampuson ragyod. Nalabang ragyod nato ang Pasko, most of all. Nalabang ragyod nato ang tuig. Pipila na lang kaadlaw, guys. Matapos na ang 2023. I hope you had a very wonderful, beautiful, meaningful, bahala ug simple na celebration sa inyong mga pamilya, sa mga naminaw nato online kay naa sa gawas, kinaut-unta through technology, naka-hi hello, nakapangumusta, naka-virtual Christmas party, Christmas greeting mo sa inyong mga pinalangga ug naglipay-lipay, nagsadya lang gihapon mo. Ang mga nag-inusara, sagdi lang, no, okay lang gihapon na. Ang importante, di ta malimot magpasalamat, di ta malimot nganong nag-celebrate ta sa Christmas. Hindot kayo ang giingon sa pare. No, katong sa Humbeli, pag misa nga, niingon ang pari nga, okay lang kung wa tay bag-o, wa tay nindot sa nina, wa tay nindot nga butang, kay ang Ginoo bitaw pagkatao niya, hubot-hubad man, wa man, okay raman gihapon, no? Nagmalampuson raman. So, it's okay nga, wala ta karong mga panahon na, importante we have other things to be thankful and grateful for, no? And, ako thankful kay ko sa mga likers and followers, mga mugreet na to. Merry Christmas, Attorney Elaine Bathan from EF Daisog Gerald. Good afternoon, Attorney Elaine from Sally Alfante from Yambes, Tuyan City, Naga. Oy, time sa Ma'am Sally Alfante, I don't know, ug nitanaw ka sa inyong Dagitab Festival dito Naga City. Pagkanindot, congratulations Mayor Val Chong, no? And Vice Mayor Chong and the rest of the City Council, the Provincial Tourism Officer Ma'am Ruth, ang mga barangay officials, ang mga principal nato ug tanang mga lumulupyo sa Naga City. Pag uli nako ning suroy gyud ko sa ilang plaza kay nindot kaayong mga suga ang ilang boardwalk pagkanindot. Congratulations to Naga City, Cebu for the very successful, amazed kay ko sa Dagitab Festival. Ako yung Ines Mayor Val. Uy nga, Mayor, sa una, sa pasigarbo ni Governor Gwen, kamura manggyoy siga-siga, kay kamura manggyoy Dagitab tinuod. Karon, astang ubang mga LGU, magsiga-siga pod, kay inana gyud kanindot ang Dagitab Festival. Thank you for inviting me, no? Salamat kaayo sa Naga City, Cebu. Letter sender na to karong adlaw, punto legal ning iyang suliran. Atong tawgon sa pangalan nga si Alice from San Carlos City, Negros Occidental. No? So una niyang mga pangutana, guys. Ato naman ning napaminaw ang ihang drama kaganina. Kabahin ni medyo maselan ba atong ato ang napaminaw nga drama kaganina tungod kay involved ani ang pag-abuso sa pagkababay sa usa ka minor de edad nga anak ni Ali. So mo ni yang pangutana. No, tabi-tabi sa mga naminaw karon, parental guidance na, guys, ha. Taod-taod na di ay niyang gihilabtan akong anak. Ug wa dayon mo sulti si Chloe nako. Unsaon nako pagpamatuod nga iyang gi-rape ang akong anak. Igo na ba ang ebidensya nga namabdos siya or magkinahanglan gihapon nga mag-provide ko og medical certificate? Need gyud siya because
ang medical certificate, dili lang man na siya physical. Ang medical certificate can also include ang psychological assessment sa usa ka bata or usa ka babay nga naabuso, no? And to see the trauma and the extent of the psychological, emotional, and the mental effect sa pagpanlugos o pagpang-rape o paghilabot sa usa ka bata. Unya, need sa gyud na siya, Alice, as part sa ato ang assessment, labi na nga na mabdus siya. Unya, di ra ba ni emotionally ready ang bata, no? So, pwede gyud nga, kinahanglan gyud pud ni og intervention and pinaagi man gyud sa assessment, mahibaw-an sa psychologist o psychiatrist sama ni Dr. Obra to assess unsaon pagtabang. Kay para inig dako niya, inig mature niya, kibaw siya mudil, labi na nga mahimo na rabaning ginikanan or inahan ang bata. Okay? So yes, you will need a medical certificate, no? Ikaduhang pangutana, ibutang ta lang nga wala mo mabdus akong anak o mo provide ko og medical certificate pero tungod kay taud-taud na di ay iyang gihilabtan sa akong bana, unya wala ra makaangkon og bunog o samad akong anak, makapadayon ba gihapon kog pasaka og kaso batok niya or mahimo rang labanan sa korte ang akong anak sa iyahang statement. Of course, ug mukiha ta naagyud nay effect, no? Naagid na siya effect with regards to sa iyaha. Di man pud pwedeng inigkihan nato, di lang pud siya mo depensa. Maski sad-an di man gustong mapriso, mangita gyud naglusot. He will take advantage and I will expect, just as any lawyer will expect nga mo na iyang depensa. Nga, weak ang imuhang kaso, matud nila, kay ang best evidence, tinuod, will be the laceration, ang bunog, ang semen, sample, to show nga nabuntis na penetratan gyud. Pero, there are other means, especially to show nga na rape siya. Medical certificate will show nga ang bata, labi na kung maselan, makita man na ruptured na ang hymen. Ang hymen is that very small, soft tissue, no? sa usa ka parte sa babay nga kung unang mahilabtan or masudlan by force, mawagtang na siya, marupture na siya, munang maingon ta nga di na virgin kay wala na ang hymen. That can be a proof also, labi na og wa pay nihilabot ani niya, no? Second is ang testimony sa babay, sa bata who is innocent and who knows nga mao na iyang giagian, dili ingon anak ka sayon, no? So we will also expect nga mulaban siya, but you gather all your evidence, no? Maski pagwa siya mo mabdus na paglilain nga way ug lain pa maagi, kay ang korte, ang Supreme Court nakaingon nga way babay, way ginikanan nga isubject nila ang ilang kaugalingon or ilang bata to public ridicule and humiliation and shame or agony sa kahasol sa pag-file og kaso para lang mapakauwaw sa imong budhi nga ikaw nahilabtan na abuso ka kung dili na tinuod. And I also agree, no? But there are other ways, so pwede na gid gihapon ng makiha. Okay? But this time, sa ingon, ako nasabot sa drama, nga nabuntis man, that is the best evidence. Okay? Ang pangutana, do na ba'y penalty ang rape case? Of course, kadako sa penalty, especially nga minor de edad. Pila man, katuig mapriso na forever sa rape case, die. Mauni, life sentence, life imprisonment, may gani, why death, penalty, kay dedox gud ta to. Kay kung ako'y pabuton, gusto ko nga dili na unta siya makagawa sa prisuhan tungod sa iyang pag-among sa akong anak. No, you know, ang reclusion perpetua man gyud na ang kaning rape, no? Coupled pag yun sa aggravating, nagrabihan ang iyahang pag-commit sa rape tungod kay minor de edad ang iyang gibiktima. Bata ang iyang gibiktima. Samot gud siyang mapriso, madugta dito sa prisuhan. Okay, ay kaguol. Criminal offense man gud ni ang pagpanlugos. This is a crime. This is a heinous crime. Especially kung bata or minor ang biktima. Katapusang pangutana, puhon, kung na ako'y kwarta, gusto kong ipaanal ang among kasal. Mahimo ba? Bisag dili na ako makikoordinate sa akong bana? Doon na ba'y tao nga pwede na akong tugunan
In kaso kung dunay mga kinahanglan permahan, dili manggod ko makaagwanta pohon nga igkita ko siya sa prisuhan tungod sa iyahang nabuhat nga sala sa akong anak. Of course, no? Pada manggod ka makakuha og court order nga you will be the sole guardian, sole administrator, wa na siya right sa conjugal properties ninyo and everything else, no? That can be done. He can be stripped of all those tungod sa kagrabe sa sala nga iyahang gibuhat ug tungod kay napriso siya. Ang ako alang take the courage to really file a case. And yes, formality pa di ramang ganit siguro ka mo adto sa public attorney's office. Why kunog pangaytabang dito, no? Adto dito pangutana so that you can be free from the bondage anang imuhang kriminal, abusadong way batasang bana. You do not deserve a husband like that. Why ayo nga pagkatao? Hay, Paskong dako niinit akong ulo. Guys, ato wrinkles. Bawal matigol lang sa 2024, no? But still, hinaut-unta, no? Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mga higala, aniya ang mga mensahe alang sa maayong panglawas. Daghan nagaantos sa sakit nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pang balatian tungod sa mga